Mura magbagyo kay gamahal. Nga Wala. basta magmahala. Walay bagyo pero galinog bang gahapon. Galinog, usay kondisyon sa linog, usay pagmahal sa isda. Uy, mas kuyaw maglinog sa sa dagat, ang mga isda makuyawan na sila. Gutom naman ko. Masasudan ko ya. Nagkilo sila mama magpapabi. Wow, kilo sila. Wow, ka mama. Masa, nagkilo ka mama? Oh, nagkilo ko, ano man. Asa si papa? Paabot gani ko kay ang sukli aning palit niya isda wa gibalik. What? Sa nakatulog. Ah, Oh, ano man di ay yung tanamang ka. kaon na unta ko. Kaon na kao, kadali lang kapit naman eh. A few inches later. Ay, tara si papa! Asa na kay gikan? Nagpatro silupin. Silupin, basta asa na yung sukli sa isda? Sukli. Sukli sa isda? Wala na may sukli sa isda. Pipila na yung gihatag. 500 naman yung gihatag. Kasi babalit, pila na yung kilo sa isda di ay? Mahal kayo eh. Kasi mahal. Mahal kayo isda eh. Kasi kayo mahal, pila gani no live, buka ay 500 ang kilo. 800 ang kilo sa isda eh. Kasi ang mahala pala ng isdaan na, oy. Mura magbagyo kay gamahal. Nga Wala. basta magmahala. Walay bagyo pero galinog bang gahapon. Galinog, usay kondisyon sa linog, usay pagmahal sa isda. Uy, mas kuyaw maglinog sa sa dagat, ang mga isda makuyawan na sila. Kuyawan na sila. Kuyawan na sila. Makuyawan nga naman. Kuyawan ang isda ba maglinog oy. Magbakwit ba yan sila nang hubas lang dagat dito? Unya, Oh, ang mga isda lang yun na ito. Hindi ba kayo kilo sa isda? 800 kayo. yawan jud ni mo no. Ang bitaw be, ibalik ta. Kasi yung video, ano to Surigao ka? Ito mga signal number 1. Signal number 1. Signal number 1. Oh, ito to, ba dagat ay natin sa may mawag. Diyos ko ni mo tawana ka, oy. Ala, sige, ate, mana na ning sudan. So, Yawan kilaw jud ka. ni mo, oy. May kilaw eh. Sige, ate, mana. Kubalong mahal kayong isda, 800 kayo, nagbakwit ng mga isda kay hubas lang dagat dito. Yawan no. Nagani kayo, wasa lagi. Nanervyos ang mga isda. Na-nervyos, kasi sa evacuation center. Munang mahal kayong isda ron. 1 hour later. Alam mo yung mag-cook, taro yun niya. Naikuan ba? Kinilaw niya, cook. Atong toothpick diri. Ay, dali. Dugi-dugi na po yung toothpick na ko diri ba? Siya yung nga tuig niya. Kuya, awa si papa, dakin kay kwarta. Hala! Ito na tong mama. Sige! Let's go, boy. Mama, awa si papa mo. Ano naman di ay? Dakin kayo yung kwarta. Sarap kwarta? Oo. Yung siya wala na isukli kay mahal daw ang kilo sa isda. May kwa. Ay, kayo. Hoy! Oray! Hoy! Oray! Hoy! Oray! Wala na isukli. Sa manigipit-ipit na sa imong kilid. Pero wala di kayo ka pa. Yung ingo pa kag signal. Tapos di pangkaplit ng hadlok ang mga isda. Kaya wala ginatuwa sa mga isda. Wala na magkikwarta diri. Dahil na ba? Atit dahil ka. Pabuang-buang na kung ka ha. Buwang. Para mong gawin. Gay!